Matud ba ni Apostol Juan, kung kita mag-ingon nga kita adunay pakigdait uban kaniya, o naglakaw diha sa kangitngit, kita nagbakak, o wala nagabuhat sa kamatuoran. Apan kung kita naglakaw diha sa kahayag, maingon nga siya anaa sa kahayag, kita adunay pakigdait sa usag-usa. Ug ang dugo ni Jesucristo nga iyang anak, nagahinlo kanato gikan sa tanang sala. Ang inadaw-adlaw nga pagkaon sa atong kalag nga mabasa sa unang Juan 1, tudling 6 og 8. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilanon. Unsay nakita sa imong bana, ma'am? Sus, Ginoo! Nalata na kuno apatay lawa sa inahan ni Matilde. Pagkakaron, wag yo'y makaduol. Gawas nga baho na kaayo. Pero nahibong ang akong bana kay kadagan kunos mga mananap na naglupad-lupad sa sud sa bay nilang Matilde. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwa! Mga mananap? Aambot ba, uy? Kay matud pas akong bana nga mura kuno og mga buyog. Mga buyog. Mura sab kuno og mga liguan. Mga liguan. Na ay mga bakukang. Mga bakukang. Og ang mga uhipan. Ay labihang daguang nga nangamang sa bisan asang dapita sa sud sa ilang bay. Ug unya pag yun. May namatikta ng akong bana sa patayng lawas sa inahan ni Matilde. Migimo ko no. Iyang giklaro. Jesus Ginoo. May mga ud ko no. Unya, may mga insektos ka naglupad-lupad. Unya mutumpa sa patayng lawas ni Concha. Habot ba? Uy, unsao na lang ta. Wa nagimuso dito. Si Matilde, mauray miso dito. Ambot ba? Uy! Ana na akong bana ay Crisio ay. Crisio, barika. Ni ang maestra nila ni Matilde. Ay, sutihi ragod sila, Crisio, kung unsa imong nakita ganina sa sud. Sutihi. Isog bagong ginhawaan, ma'am. Ako gani mismo, mahadlok bang gani ko aning akong ginhawaan tungod sa kaisog ani kay kung maglain na gani ng akong ginhawaan para mudagook magin sa kasukok na mudagan ko sa kahadlok nga mangita tayo kong pansayan aron adto ko mutago sa kahadlok. Akataasan di mong tubag, Crisio. Mubo nga pangutana taas og tubag, Crisio. Isulti nila kung unsa imong nasaksihan dito, Crisio. Mga mananap. Bakukang, liguan, potyukan, buyog, di kay mga uhipan gud ay. Murag magyud og nindot yung pagkagam kay labyan tambuka nga naglatay-latay sa haya. Di ba sa boys sa ilang bungbong ba? Oo. Di sa mga sahog yan, sa ilang kuranan, nahimutan sa patay lawas, daghan kay nga mga mananap. Uy, ang patay lawas ni Concha no, may gimok sa dagang ud. Kinuok ko. Di mada, basta kay di mada. Amanda. Ramon. Oh, ma'am, dili lang mo. Ramon, asa man ka? Diha lang mo. Ramon! Murad din ako ikasulti niyo. Balik-bante sabot ang ako istorya, ma'am. Ha? Unsay 20 centavos? 20 centavos lang ko. Humanani. Tilad, humanani ang tilad ng tabako. Muna. Pakauwaw man lang ka, Crisio. O ikaw ay... 20 sabos lang lagi. 20 sabos lang. Humanani ang tilad ng tabako. Di ay 50 ang kukresyo. Humang yung tilad ng tabako. Tanabol na. Tala. Are na may mama. Diin man paingon ang akong amahan. Wa may mahibaw kung asa siya paingon ni adtong higayuna. Apan sa iyan ang pagbalik, nagsakay na siya og porlon.
Nagkuha ka na og purlon, Ramon. Oo, ma'am. Salamat, Ramon. Salamat sa imong gibuhat. Ramon? Mahipos ng patayng lawas sa inahan ni Matilde. Unsa man naingnan sa kapatayon sa inahan ni Matilde? Mama Amanda. Barang. Giunay og barang sa iyang maguwang nga babae. Giunay og barang ang inahan ni Matilde sa maguwang niini. Ang hinungdan, ang bugat nga katarungan. Ngilad og batasan ang inahan ni Matilde. Bisan manghud lang ang inahan ni Matilde, apan madaog-daogon. Mao'y muhaod sa tanang mga magsuon. Hakog ang inahan ni Matilde. Wa na makaagwanta ang maguwang ni Matilde. Gibati na kini ang kapungot o kalagot sa dihang lakip ang iyang bana. Gitental sa inahan ni Matilde. Giilog ni ini ang bana. Naupos ang iyang pailog. Gipatay niya kini pinaagi sa barang. Apan sa wa pa mamatay ang inahan ni Matilde, misukol kini sa iyang maguwang. Pulo sila mga barangan. Barangan ang inahan ni Matilde ug barangan usab ang maguwang sa inahan ni Matilde nga ilasab nga napanunod sa ilang mga ginikanan. Busa nagsangka sila barang batok barang. Apan taas og kasanitian sa barang ang maguwang sa inahan ni Matilde. Mataas og ang sa kasinatian sa barang ang maguwang sa inahan ni Matilde. Busa ang inahan ni Matilde ang napildi. Ang inahan ni Matilde mao'y namatay. Kinahanglang ilubong dayon ang inahan ni Matilde. Ug ang maguwang sa inahan ni Matilde puno sad sa pagpakaron ingnon nga inosente. Busa, siya pa ang kanunay nga diha sa inahan ni Matilde nga kunuhay mipati sad og dakong kaguol. Og kunuhay may simpatiya sa iyang pag-umangkon nga si Matilde. Kaming mga classmates ug among maestra ra ang mitambong sa lubong. Kaya ang mga silingan nagpanagana nga mutambong. Matilde, ikaw na lang usa sa tanang igsuon sa imong inahan. Ako ra mao'y nangako nga mao'y musakop nimo. Tungod kay ikaw na lang usa. Ari ka na ko, Matilde. Wa kay laing kapaing nang gawas na ko. Nakita namo ni Ramon nga pinangga kaayo si Matilde sa iyang iyaan nga mao'y nagpatay sa inahan ni Matilde. Apan maayo mo da og pagpakaron ingnon ang iyaan ni Matilde. Og lisod kayong mailahan nga siya ba ang nagpatay sa inahan ni Matilde. Busa, sugod ni atong adlaw. Dito na si Matilde may puyo sa iyang iyaan nga mao'y may barang sa iyang inahan. Nahibaw ba si Matilde nga ang iyang iyaan? May barang siyang inahan? Mama Amanda? Mama Amanda? Ang kaliwat nila ni Matilde, puno sa pagpakaaron ingnon, Antonio. Labi na si Matilde. Kung lisod mailhan ang iyaan ni Matilde sa pagpakaaron ingnon, mas labaw pa di ay si Matilde. Dili gid siya mailhan og mahibaw-an kung unsay iyang nahibaw-an. Tungod kay ingon ni ini ang nahitabo. Ani ka puyo ti punako, Matilde. Tia Belda, salamat kaayo sa tanang mga ikso ni Mama Concha. Salamat, Tia Belda. Miuwang ang iro. Niya ang kalag sa imong inahan. Gibatit po diliti ang kaguol ang kalag sa imong inahan. Apan ani aman ako, maoy mo sa pupo kanimo, Matilde. Andamon kung daan ang imong katugan.
Nagtuo ka, Tia Brilda. Ngawa ko masayot nga ikaw may nagparang sa akong dahan. Naglakaw ka na paingon sa imong lubong. O Antonio, hilom nga nahibaw ni Matilde ang iyar sabdi ang iyaan ang may patay sa iyang inahan. Usa ka mapait, usa ka mangilngig nga kamatayon ang buhaton ni Matilde sa iyang iyaan. Matud pa ni Apostol Juan, katong diha nagikan sa sinugdanan, nga among nadungog, nga among nakita pinagi sa among mga mata, nga among nasudong o nagunitan sa among mga kamot, may tungod sa pulong sa kinabuhi. Ang inadlaw-adlaw nga pagkaon sa atong kalag nga mabasa sa unang Juan 1, tudling 1. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilanon. Gibatis, pagdiliti ang kaguol ang alag sa iyong inahan. Apan aniaman ako, maoy mo sa pupo kanimo, Matilde. Andamon kong daan ang imong katugan. Nagtuo ka, Tia Brilda. Ngawa ko masayot nga ikaw may nagparang sa akong dahan. Naglakaw ka na paingon sa imong lubong. O Antonio, hilom nga nahibaw ni Matilde ang iyar sabdi ang iyaan ang may patay sa iyang inahan. Usa ka mapait, usa ka mangilngig nga kamatayon ang buhaton ni Matilde sa iyang iyaan. Kinahanglan wag yun siya'y masabtan. Kinahanglan wag mahibawan si Matilde nga ako maoy ni patay pinaagi sa parang sa iyang inahan. Matilde. Pasensya, Tia Brilda. Wala ko tuyuan, nalampan ako ang pultahan sa kwarto. Anhi ka din aning kwarto ha. Imo na kining kwarto ha, sugod karon. Mugawas na ko. Tia Brilda. Ngano, Matilde? Daghang salamat sa imong pagmahal. Aning alaot ug makaluluoy nimong pag-umangkon. Mahal ka na ako. Tungod kay anak ka. Sa minahal kong mangod ug igsuon, Matilde. Sige, katuog na. O bitaw, minahal ni mong manghod o igsoon. Mahal mo sa bako kay imo kong pag-umangkon. Magbayad ka, cute. Wa mahibaw si Brihilda, iyaan ni Matilde, sa plano ni Matilde. Kay ang tinuod, ingon di ay niini ang nahitabo. Sa diyang midot na ang barang sa iyaan ni Matilde ngadto ni Concha nga inahan ni Matilde. Matilde. Kakalit aning kipati ni mong kaluya, Mama Concha. Oh, mao palang kiniin mong nakita na ako. Apan pangandami daan. Tungod kay sa dili matukay, anak. May makita ka unya din sa akong kalawasan. Lisod ni mong katuhuan. Apan maoy kamaturan. Wa ko makasabot, Mama Concha. Nalupig ko ni tiya ni mo, Brihilda.
Gitaog ko sa iyang abilidad. Mama Concha, huwag ka nasabtan. May nasabtan ka na. Sugdan mo na pagsabot kung noon sa'y tinuod. Kay sayran ko ikaw karon sa usa ka kamatuoran, Matilde. Mama Concha, dili ordinaryo kining ako karong balatian. Dili kini kasagaran. Tungod kay pagbuot kini sa tao. Paminawa kong maayo. Ang kamatayon sa imong amahan. Dili sa kasagaran. Tungod kay pagbuot kadto sa tao. Ang tinuod, anak. Kadtong imong amahan. Panak kadto siya. Sa imong iyaan nga mao si Brihilda. Ibate ko ang dili matukngan nga pangandoy nga kinahanglang maako ang bana ni Brihilda. Busak, gibuhat ko ang tanan. Gitental na ko ang iyang bana. Og midaog ko. Nadanin ako ang iyang bana. Gibiyaan niya ang imong iyaan nga si Brihilda. Og diri siya mikuyog nako. Og kami na ang nag-ipon. Isip bana og asawa. Hangtod nga nahimuso ka, Matilde. Unsa gibati ni Tia Brihilda? Nangante og nangandoy siya sa mong kamatayon. Mama Concha, ni ang laing kamatuoran. Kami duha si Brihilda. Dunay abilidad. Talagsaong abilidad. Nga dili ni mo matukan o masabtan kung unsa o diinggikan ang maong kalaki o abilidad. Nga napanod na mo ni Brihilda gikan sa among mga ginikanan. Pasabda ko, Mama Concha. Barangan ang among inahan nga imong apuhan. May abilidad sa paktol ang among amahan nga imong apuhan. May kalaki silang duha kung unsaon pagtrabaho aron dauton ang bisan kinsang tao. Sa tanan mong managsuon, kami rang duha si Brihilda ang gitudluan sa tanang abilidad o kalaki sa among mga gikanan. Hangtod nga nakakaton kaming duha si Brihilda. Ako maimihawod sa tanang managsuon. Kay nagtuo ko nga mas labaw pa ko nga nakakaton kay ni Brihilda. Kaysa diyang giilog na ko ang bana ni Brihilda nga mao ang imong amahan. Kibarang ko ni Brihilda apan wa kini makaduot ka na ko. Apan walang nako paabot ha o palando nga. Nga may abot kayo ang panahon
nga nadudlan ko sa iyang barang. Mao na kini karon ang nahitabo na ko. Nadudlan ako sa barang sa imong iyan. Gilupig ang akong abilidad sa iyang abilidad. Og naibaw na ko. Padung na ako sa akong kamatayon. Mama Concha. Dili na nako mapiog si Brilda. Mamatayin ako sa iyang barang. Nanugon ang ina ni Matilde. Gisulti niya ang tanan ngadto ni Matilde kung unsay mga hitabo sa palibot sa ilang mga kaliwat. Interesante ka pa bang maminaw, Antonio? Ipadayon palihog. Mamamanda. Oh. Maminaw ko. Oh, sige. Interesante ka. Tungod kay anak ni Matilde, si Loretta. Mamatayin ako haning akong kahimtang Matilde. Naibaw ko. Dili na ko maabtang buhi o Matilde. Dili. Mas usgan ang kalaki o abilidad ni Brilda kaysa akong abilidad. Sa kadugay na namong nagsangka o ang among panagsangka sa tago namong abilidad. Milahutay kong dugang panahon hanggang karon. Nabidako ka na. Pansarili ako. Mubiya kanimo anak. Doon ako ibilin kanimo. Doon ako ipasunod nimo. Apan dili kininako ikahatag. O dili nimo kini madawat hangtod sa akong pagtinga. Pangandam yung daan. Kaya ako kining ibilin nimo. Dili. Kung dili kamu dawat sa moong kabilin, mamatay kong pakihas. Ipanimaos ang akong kamatayon. Panimasli ang akong makuwang. Panimasli ang imong hiyaan. Panimasli si Brilda. Dili unta mo sugot si Matilde. Apan kay dugo na niya nga dili magpalupig. Tungod sa nasaksihan niyang kahimtang sa iyang inahan, mitando si Matilde. Iyang dawaton ang ibilin unya sa iyang inahan sa higayon nga magtinga na kini. Matilde, hain na ang akong gipakaot nimo. Ilaw sa'yo ta. Di Mama Concha. Ayaw. Itunol na ako. Paminaw na ako. Karon, Matilde,
Nagsige ka pangutana ka niya to. Hangtod ka ron. Ganun, dili ko gusto nga musod ka sa linain nga lawak. Nagsige kag pangutana kuno say naa sa linain nga lawak. Karon, emo na kining masahiran. Sudla ang linain nga lawak. Kuha og una ang mga dinagkutan og laki na ang wa kadagkote nga mga kandilang. Itong isunod pagkuha ang linigit sa itong panaton nga akong gibitay ibabaw sa kalabera sa tao. Mama Concha. Ang mga kandilang ito di Mama Concha. Ang pinutos sa itong mga panaton. Di Mama Concha. Ang kalabera. Anak Matilde, lugawi ko. Igutom ko. Gusto kong makawan o lugaw. Gilugawan ni Matilde ang himatyo niyang inahan. Samtang maokad to'y iyang gibuhat, wa usab siya'y hunong sa paghilak. Nga, Mama Concha. Naramdi mo ang lugaw, Mama Concha. Mama Concha, buya ka nang magawa sa iyong ilong? Mga uhipan, gikan sa iyong mga buhok. Mama Concha! Nagawa sa iyong mama! Mama Concha! Ang silang baba. Ma! Naghabol sa kong lawas. Rayon. Mama Concha. Tinahawa ang akong kalawasan. Akong gisul. Unsay imo nakita. Miliw-miliw kang imong kaunuran. Migay mo kang imong kaunuran. Maoda ka. Ang akong ganyan. Ganyan mo
Matilde. Maora kini ang giingon ako. Bot na. Imo kita nagsunod-sunod ang buto ang imong ani. Nagawas ang mga dagkong uwag. Nagunja ma dili anak mo. Dura kailangan mo sunod. May tabo na akong kalawasan. Bantay. Tan-awag yun. Mo masaksihan ang pag-antos ng imo. Inahan. Nagkawas ay mag-angitan sa imong ilong. Bihasap di man ang bildoy. Iyaman yun kong gitinood. Iyaman yun akong pati. Magsama. Hindi ako magdugay. Matilde. Mga itom na magkakandila. Matilde. Tawata. Magkunja. Ang lalikat sa panaptong itom. Tawata. Matilde. Mama Kunja, doon na lang gawa sa imong mga dungkang. Mga uhi, paano ka na? Matilde. Matilde. Tawatak ng kalapera. Ang ingin o maayo. Kalapera kini. Sa apuan. Sa apuan. O sa apuan. Sa imong apuan. Ikaw na sabi. Ang sunod sa pag-ampi. Nay! Ito! Habol sa kapal. Kung magmupayaw, nakanin ang mga mata sa dayon anak. Maubod kata ang itapon sa patay. Lawas. Matil. Mama Kunja. Karong paminaw. Ni ang katapusan. Ni ang kinaulugan sa akong pagkabarangan. Ako
ibilin ka nimo, Matilde. Ako ibilin ka nimo. Kaning akong kum. Huwag kayong makita sa akong itunol ka nimo. Apan sa ngayon ngayon mo kininawaton. Mamatno na nimo, bisan huwag kayong makita. Apan nimo mamatnunan na may butang kagyan nga makumkum. Kung imo kining tawaton, ibukahan na akong mga gamot niya. May nakita ba? Karon, niya, ako nang eternal kanimo. Niya, tawag na. Imo na nga kitawan. Huwag ko'y nakita sa akong pad. Inigpiyong ko sa akong mga mata. Usa ka na ka. Mamamarang Diyos na. Usa ka na ka. Barangan. Kompleto nga gidawat ni Matilde ang kaalam o gahom sa barang. Nagtinga, apan malipayon si Concha kagidawat naman ni Matilde ang kabilin. Concha. Mama Concha. Ma, ipanimaos na ko. Ipanugpa ko. Ipanimaos na ko ang imong kamatayon. Ipanimaos ko ikaw. Mama Concha! Mama Concha! Mama Concha! Namatay gyud ang inahan ni Matilde. Mauday kadto ang hinungdan nga wa na siya magpakita sa eskwelahan. Upat na kaadlaw ang milabay og didto pa mahibaw nga patay na ang inahan ni Matilde. Human gud sa lubong sa inahan ni Matilde. Dito na puyo si Matilde sa iyang iyaan. Oh, Antonio. Apan wa gyoy pagduda bisan gamay si Brihilda ang iyaan ni Matilde nga may plano na sa panimaw si Matilde ngadto kang Brihilda. Enti icosum credo Pater Milagros Spiritu Deus
Mega corpus meo, matarata cruz, mita ichayit somte, ikosa sanctim mito, santam mega credo, pater mitam corpus, spiritum tiom, mecam corpus meum, matam ratam cruz, mitam ichayit somte, ikosam sanctum mitum, santam mecam. Amen. Mikugi og maayo si Matilde sa mga buluhaton alang sa barang. Gidubli-dubli ang iyang pagpaningkamot ni Matilde. Ning higayon, anam-anam na nga misaka ang iyang kahibaw sa barang. Og nakamatngon na si Matilde nga may talagsaon na siyang kaalam. Pater metam corpus, spiritum dium, mecam corpus meum, matam ratam cruz, mecam corpus meum, matam ratam! Butang gihapon nga wa gyud masayre ni Brihilda nga nagpreparar na di ay si Matilde og usa ka grabing hitabo. Nagsige pa pagabog eskwela si Matilde? Mama Amanda? Nagsige gihapon, Antonio. Og nakalitan mi ni Matilde. Po! Suman, hawa na? Oh, napay puling. Hoy, pipagkausap. Oh. Wow! Oh. Sophia! Nalangis na sila? Ambot lang, uy. Hoy, pinagbalik, bi. Aribes, ini. Nawa ng puling, Ramon. Oh. Kinsa man na? Kinsa na, Ramon? Si Matilde. Ramon! Hoy, Ramon! Kumusta, Ramon? Ramon, may pilit ang imong mata ni Matilde. Induta ng Matilde siya. May gwapag maayo. May siksi pag maayo. Kung naibog ka, lakaw, sunda. Ibog man sana siya nimo ba? Pagkuyog mong duha. Kidili na ko nimo, buwag na ta. Hapit wa na mi makaila ni Matilde. May gwapa siya, og minindot pag-ayo ang lawas. Halos tanang mga laki sa eskwelahan na dani ni Matilde. Usa na ni ini mao si Ramon, ang imong amahan, Antonio. Noon sa mag-away. Unsay naunsa ko? Suma naunsa ko. Hapit mo lugwa imong mga mata, nagtanaw Matilde. Lakaw! Adto atos Matilde. Day, Amanda! Magkalagot. Day! Magkalagot kayo. Day, Amanda! Mikalit ang kapopular ni Matilde sa among eskwelahan. Gipakitaan sad niya og mga maayong pagtagad ang mga kalakinan sa among eskwelahan. Perming magsakit ang akong dughan tungod kay bisan tuod ug wa na magtagad si Matilde sa imong amahan. Apan ang imong amahan, si Ramon, nakamatikod gyud ko nga nadani gyud sa gipakitang pagbag-o ni Matilde. Saan sa babagi? Mama Amanda? Hain na sa kaay. Wa dito sa classroom. Hain naman sad ni si Ramon. Oh. Oh. Hala! Isumbong ta mo ni ma'am, ha? Ramon? Amanda! Boys! Nagpagkaawaw lang mo! Mga bastos mo! Nalimot mo nga ang inyong mga inahan, babae, sab! Kung di mauni ang inyong gibuhat! Sorry, ma'am. Sorry, ma'am.
Pasaylo, May mausap, ma'am. Ayaw ko ninyong sultihi, anak. Ato mo pa nga pasaylo ni Matilde. Ato mo musulti ni Matilde nga di na mo muusap. Kay siya mo inyong gilili. Samtang nangita ko ni atong higayon na sa imong amahan, nakabantay ko nga murag may mga lalaki nga nagtapok sa CR. Nakuryoso sad ko. Maong miduol ko. Nagkalisod sila og tongtong sa bangko ug nag-ilugay og lili sa may giwang nga bahin sa ibabaw sa CR sa mga babae. Pagingon nako nga isumbong nako sila ni ma'am, nangatarantar silang tanan, hangtod nga natumba ang bangko og nangahog silang tanan. Og didto nakalitan ko kay ang imong amahan, si Ramon, nadatugan sa daghang mga laki. Gikasab-an sila sa among maestra. Gipatawag usab si Matilde. Unya, may ambot na si Matilde. Gipatawag ko ni mo, ma'am. Quiet! Yes, ma'am. Nga naman, ma'am. Nasakpan kining mga lalakiha nga nagtungtong og bangko sa luyo sa CR sa mga babae. Ikaw ang gili-lian ning mga lakiha, Matilde. Unsay gusto nimong mahitabo aning imong mga lalaking classmates? Naibaman ko, ma'am, nga nag-ilog sila sa pagtanaw nako. Oh. Pero gipasagdan ko lang. Ha? Da, para ka na? Uy. Ganahan mo no, di ba? Unsa inyo gibati? Gilamian man ka mo nga nagtanaw nako. Kaysa tungwa magkakita nako kaganina dito sa CR nga nangihi ko. Pataas ang kamot. Pataas din inyong kamot kay mobalik din ko dito sa CR. Musuod ko dito nya busuha sa ko ninyo. Kay hubuon na nako ang tanan akong gisulob. Matilde. Ingon anak ang iyang gisulti. Nagbarog lang ko atong higayon na sa sod sa among classroom. Samtang gipangkasab-an sa among maestra mga lalaki. Apil na ang imong amahan. Pag-abot ni Matilde, nagtuo na mi si ma'am nga muhilak si Matilde og masuko sa mga lalaki. Apan nakalitan mi. Kay ingon man ni adto ang gipanultim na Matilde. Nakamatikod na sad ko. Samtang nagsulti si Matilde, nagsigi siyag tanaw sa imong amahan. Ni anang tinanawan nga naglagot kong nagtanaw ni Matilde. Samtang ang imong amahan, miharong usab og tutok kang Matilde. Usa kahapon ni anak, naghuwat ang imong amahan nako sa may gate. Ako siyang gipahuwat kay cleaners man mi sa classroom ni adtong hapuna. Akong gilabay ang mga basura ngadto sa may tulo ka dagkong punuan sa akasya. Anam-anam na nga mingit-ngit ang palibot. Mga notebooks o libro man ang naasalayo sa punuan sa akasya. Oh, hala. Bala ka, boy, oy. Nakita nako si Matilde nga naghigda sa polo shirt sa among classmate nga lalaki nga gihapin sa mga dahon sa yuta. Samtang naghigda si Matilde diha sa iyang ibabaw ang lalaki. Doon na sila'y gibuhat. Og nabaniog ang ka-playgirl ni Matilde. Kutob sa makagusto niya og iyang maayunan og magustuhan usab, dili gayud magmahay kay iyag yung patilawon sa iyang pagkababae. Doon na gani hapit magpatay ang mga lalaki kay nag-ilog kang Matilde.
apan si Matilde inay mauwaw og mahadlok. Misamot na hinuon ang iyang pagkabuhimya sa among eskwelahan. Ang ako lang gikadlukan kung mabiktima gid niya ang imong amahan. Apan wa ko'y kumpiyansa. Kanunay na kong gibantayan si Ramon. Samtang si Matilde sa kamot gihapon sa iyang iyaan nga si Brihilda. Spiritum Diom, Diom, Diom. Barog, tindog. Corpus meum itam Diom, Diom. Barog, tindog ug sayaw. Spiritum Diom, Diom, Diom. Barog, tindog, sayaw. Milihok na. Corpus meum itam Diom, Diom. May barog na. Spiritum Diom, Diom. Corpus mitam Diom, Diom, Diom. Musayaw ka. Spiritum Diom, Diom. Mitam Diom, Diom, Diom. Matam ratam. Misayaw gyud. Misayaw gyud. Matilde. Tia Brihilda, ngano tia? Sa imo nakita? Doon na kay mahika. Gipasayaw ni mo ang taw-taw nga papel. Misayaw ang taw-taw nga papel ug iya. Matilde, may lahi ka nga abilidad. Aduna kay mahika. Sakop ka yun di ay sa akong kaliwat. Una katong namatikdan ni Brihilda nga may gitaguan di ang abilidad si Matilde. Naaktuhan niya. Nakita ni Brihilda nga misayaw-sayaw ang taw-taw nga papel pinaagi sa mando ni Matilde. Apan wa mo kumpiyansa si Brihilda. Nahuman na cute. May tuyo ka na ako, Tia Brihilda? Kusog ang imong sense of hearing, Matilde. Oh, may third eye ka. Umidibilap lang yun tingali kapag ayaw. Kami hinay gani ko og tuuli mo. Siguro ko, nabisan gamay, wa ko maghimo og kasikas. Apanahipawan imo nga di ako sa imong luyo. Tingali, bisan di ako sa imong luyo. Ug wa ka maglingi nako. Apan mahibaw ka kung unsay akong buhaton. Ang pinaganang dako nga kahil nga imong gikuptan, Tia Brihilda. Para makanin ako, imo man kaning ihatag nako. May mata ka ba sa imong layo? Tungod kay husto ka sa imong gisulti. Una, nahibaw ka nga may tao sa imong luyo bisan way kasikas. Ug nahibaw ka nga ako ang diha sa imong luyo. Ug ang ikaduha, nahibaw pagyud ka nga doon ako'y kibit-bit nga kahil. Ug labaw sa tanan, nahibaw-an nimo nga para nimo kining kahil. Ako ang magkana. Ihatag na nako.
Salamat sa kahil, Tia Brelda. Maupag ipaguman akong study. Matog ka na ba? Gusto ka nang mupahuway? Unya na ko mupahuway. Unya na ko matog. Human sa imong tuyo na ako. Tan-awa ra. Imo na sang nahibawan nga doon ako'y tuyo nimo. Imo ba sang nahibawan? Unsay akong tuyo diha nimo? Matilde? Matilde, imo ba gihapon nahibawan kung unsay akong tuyo nimo? Dito sa kukutob sa kahil. Wala ko mahibaw kung unsa imong tuyo na ako, Tia Brelda. Mahal o pinangga ko kayo ikaw, Matilde. Daghang salamat, Tia Brelda. Kinsa kay nagbarang sa imong inahan, no? Unsa may gisulti sa imong inahan? Unsay buti mong ipasabot, Tia Brelda? Wa ba siya'y gisulti ni sa dayo ni ang kamatay kung kinsay mi abuso sa imong inahan? Wa ba siya'y gisulti ni imungan sa tao nga mao'y nagparang kandiya? Wa gid siya kitog anak ko. Kung kinsay nagparang niya. Ngano nangutana ka man, Tia Brelda? Kung nahibawan pa nato, kinsay nagdaot sa imong inahan. Unsa imong buhaton niya? Lugawon nako ang iyang utok. Nagtubo si Matilde sa iyang abilidad. Wa usay hunong si Brihilda sa pagbantay ug pagpaniid ni Matilde. Ug sa matag paniid ni Brihilda, mitubo gyud ang abilidad ni Matilde. Dunay pagduda si Brihilda ni Matilde apan wa magpaila si Brihilda kung unsa ka mahinungdanon ang iyang pangutana ngadto ni Matilde. Nag-amping si Brihilda nga way masabtan si Matilde. Duhar kami sa imong inahan ang napinlan sa tuga, sa kalaki ug abilidad sa kaliwat. Ug mao gini ang tinuod. Sa dayong kabugdo sa kinabuhi sa among ginikadan. Duhara kami si Kunsya ang gitawag ug mao'y gipahakop sa mga abilidad sa among ginikanan. Sa matag ingon ni anang hitabo. Dili madasa kamatayon ang maong abilidad o kinahanglang ibilin gayud kini sa gituhuan o gisaligan sa nagtinga na sa kamatayon. Ang sunod mong pangutana, kung ako ba'y gibinlan ni Mama Concha sa iyang abilidad? Doon na lang kami si Mama Concha. Busaway laing siyang gibinlan siya. Ako mo iyang gibinlan. Wa siya laing gibinlan, kawas lang nako. Og ako. Ako mo iyang gibinlan. Nagtubo ang kabilin na abilidad. Nagibilin sa imong inahan diha kanimo. Tubag ka kining akong pangutana. May panahon pa ka na masayran ako. Kung kinsay nagbarang, mao'y nagpaktol o mao'y nagdaot sa akong inahan. Kung doon na may panahon o may bawaan ako kung kinsay nagpatay sa akong inahan, ako ba siyang panimaslat? Nahibaw-an sa nimo kung unsay akong pangutana. Bisan wa pa kanin nga ako ipangutana diha nimo, Matilde.
Nanigurado si Brihilda sa mong pangutana aron iyang mahibawaan kung manimaos ba si Matilde. Tungod kay siya man ang nagpatay sa inahan ni Matilde. Gibati na og kabalaka si Brihilda. Tungod kay mitubo ang abilidad ni Matilde. Unsaon pagpatubo sa gigon mong abilidad, Mama Amanda? Unsaon sa pagpalikon sa gigon mong abilidad? Sa pagyamyam kanunay sa mga yamyamunon. Credo Paternam Corpus. Ang pagyamyam sa orasyon nga Dios. Ang pagyamyam sa orasyon nga Aramaik. Mecam corpus meum. Matam ratam. Mitam michayet. Mama miktam. Bisan sa among eskwelahan, nagpakita og talagsaong abilidad si Matilde nga lisod kaayong katuhuan nga ang butang kun papel mubarog og musayaw pinaagi sa iyang giyamyam nga siya ra ang nakasabot. Anam-anam nga napapilar si Matilde sa among eskwelahan. Good morning! Morning! Good morning, Matilde! Good morning! O Antonio, napopular o popular na kaayo ang inahan sa imong hinigugma sa among eskwelahan. Unya, dili lang kay ako ra ang may namatngunan ni Matilde. Lakip ang imong amahan. May namatngunan usab ni Matilde. Usa ka gabi ana, namisita si Ramon ako. Naumanan ako og drawing ang imong experiment. Nganong imo man lang gitutukan ng bond paper? Hoy! Nahinumdum kong Matilde. Gipasayaw niya ang papel. Ngano makamauman si Matilde? Dengi ka na iyang nagkamahuan nga mahika. Kinsirag tudlo niya. Nakamatikod ka ba? Doon na ipagkausab kung pagkabalhin sa kaniya ni Matilde. Dili na siya sama ka ni Adtong murag. Kanunay lang siyang masuko. Karon maayo na kaayo siya. Friendly. Maayo na kaigbatasan. Mulikay na siya sa mga lalaki. O nga ako naibudngan, ang mga lalaki sad, kalit lang nabugnaw sa ilang pangando ni Matilde. Ilan na ganihin noon nga giisip, nga igsuon nila si Matilde. Dili kay kana lang. Ang iyang ibinistihan, nausab. Nahadlok gani ko. Nga usa ka sa iyang madani. Karon, simple na kaayo siya. Og Buutan na bitaw si Matilde. Taas kaayo ang sugilanon anang inahan sa imong hinigugma, Antonio. Interesado ko mamino, Mama Amanda. Wa ka ba laay? Wa. Kay dako katinglig kalabutan siyang kaagi. Dako kyud kaayo, Antonio. Dili lang kay ako. Lakip ang imong amahan. Maong gusto ko mamino. O paminaon ko kyud. Hangtod sa pagkatapos yung pagsaysay. Nakurat na lang mi si Ramon. Nakalitan gyud ming duha ni Matilde.
Usa ka adlaw ana sa eskwelahan. Oh, hala ka Ramon. Hala ka. Ngano ka? Usa imo nabasahan diha? Telekinesis. Unsa man na? Telekinesis. The movement of objects using pure thought without the application of physical force. Katong papel nga gipasayaw ni Matilde. Telekinesis di ay ipasabot adto. Amanda. Imagina, Ramon. Makapalihok og butang nga way kinabuhi si Matilde. Good afternoon inyong duha. Abi ninyong duha, gusto ka ay ko nga magkahigala ay tantulo. Gusto ko mag-close friend ta, Amanda. Dili lang ka ikaw ra, Amanda. May mo, mag-close friend sa ta, Ramon. Dili lang kay kamurang duha ang gusto nako nga mag-close friend. Asa sa ang atong mga estudyante sa eskwelahan. Ang tanang estudyante sa eskwelahan. Why not? Oh, salamat, Amanda. Pasaylo ako, Amanda. Dako kay kugsa nimo. Kalimti ka tanan, Matilde. Nalipay kay ko nimo. Salamat, ha. Ramon? Matilde? Pasaylo asad ko, ha. Kalimti to. Wa na to. Dili lang ko magakos nimo, oy. Masako niya si Amanda. Akong suod nga amiga. Shake hands lang ta, Ramon. Ikaw ba ang among istoryahan ni Amanda? Ha? Tinuod, Amanda? Oo, Matilde. Gistoryahan na mo ang mga kausaban. O, nalipay ka ayon ni. Oh, salamat. Tana sa atong classroom na? Tana! Tungod sa iyang kausaban, nausabsad ang talan-ahon sa among eskwelahan. Tungod sad sa kapopular ni Matilde. Misamot kasadya ang among eskwelahan. Sa matag program sa eskwelahan, kauban ming duha si Matilde. Dili gyud mawa ang iyang mahika. Og malingaw gyud ming tanan. Kristo! Ang papel, sige. Sige, ang papel. Papel, sige. Hala, niliyok na papel, niliyok na. Niliyok. Yes! Sayo. Thank you. Salamat sa akong partner, ang akong best friend, Amanda. Thank you, friend. I love you. Mabuhay si Matilde! Mabuhay si Amanda! Mabuhay sa ko, si Ramon! Misamot ang among kasuod ni Matilde. Daghan ang nalipay sa among kasuod. Labi na gyud ang among maestra, among advisor. Wow! Hala, oy. Ramon? Oo, Amanda. Makamauday siya. Maayo din mo tukar og piano si Matilde. Bisan sa piano? Makamao siya? Oo, Antonio. Lain na sab ang among nasaksihan ni Matilde. Hanas kaayo siyang mo piano. Makamaog yun siya. Dito mahibaw nga makamao siya sa maong instrument sa bahay sa among maestra tungod kay may piano man nga karaan ang among maestra. Doon na kami gimaster nga kanta. Usa ka kanta nga nindot kaayo og mensahe nga nabantog sa among panahon.
Birthday ni ma'am ni adtong adlaw. Kaming tanan nga estudyante ni ma'am dito sa ilang bahay. O giawit ni Matilde ang awit ni Carol King. Kaming tanan nakaingon nga nasundog ug nakuha gyud niya ang tingog sa maong singer. Hilong. Wow! Surprise kininyong buha. Maudi ay kanabihan kininyong kasuod. Kaya you've got a friend man di ay, ha? Salamat, ma'am. Salamat, ma'am. Atong pakpakan ang mag-best friend! Oh, Antonio. Ingon ni anak kami kasuod nga higala si Matilde. Akong gibati nga sobra pa siya sa akong igsuon. Sobra pa sa akong igsuon. Sobra pa siya sa akong igsuon. Someday kosam, someday kosam, someday kosam, sanctum mitom, sanctum mitom, sanctum mitom, sanctum micam. Amen. Unsa ato nimo, Tia Behelda? Imo gihapon na hibawan na ni ako sa imong luyo. Bisan wa ka maglingi sa imong luyo. Gitanaw ko lang ikaw. Abli ang pultahan ining imong kwarto. Oh, unsa man ni? Litrato sa usa ka lalaki. Imong gisandig sa kalapira o gilibutan nimo sa mga kandila nga ito. Imo siyang praktisan o bara. Dili barang, kundi dili lumay. Aron mo pati siya gugman ako. Nahigugma ka aning maong lalaki nga niya sa litrato. Gigugma ko siya. Gigugma ko si Ramon. Buhaton ko kutob sa kumahimo. Nga mailog ko siya gikan kang Amanda. Kamatayon ako kung dili ko maangkon si Ramon. Nagsugod ako sa gimbuhaton alang ni Ramon. Mituo na sila sa akong gipatuo. Pila na lang kalakang, maako na si Ramon. Biyaan niya si Amanda. Kinsa kining Amanda, Matilde? Nahimuot lang ko nga nahinomdom, Antonio. Maayo ka ay nihimo og laang si Matilde. Din mo ka mahibaw nga gipalaang lang ka mo ni Matilde. Moabot na kita ng bahina. Wa pa man kakalaay. Misamot ka na ko ako interes nga mahibaw. Mawaman. Hapit na mi mo tapos sa among high school. Nagkaduol na ang adlaw sa graduation. O sa kabuuan na lang, ug mo graduate na kami si Matilde. O sa kaadlawan, wedding anniversary ni ma'am ug sa iyang bana. Dito nasadmi sa bahay sa among maestra. Dili lang kay kami ang mga bisita. Lakip ang faculty dito sa og mga paryente og mga suod. Among gitawag ang paborito gid kaayo namo sa 4th year A. Ang pinangga kaayo. Ang idudlo kaayo sa tanan. Because of her wonderful talents. She can do magics. She can play piano very well. And she can sing very well. Please welcome my very good friend. Sobra pa na ako siya sa igsuon. My sister, Matilde!
Ako mo'y nag-introduce ni Matilde sa gihimo namong mubo nga program atol sa maong okasyon. Tamis kaayo og pahiyom si Matilde nga nagtan-aw nako. Unya miduol siya sa akong gibarugan tupad sa piano. Nagaksanay mi og naghagkanay mi sa among mga aping. Thank you, friend. Unya na lang yun ka. Kagakson kagid na kong maayo ron, friend. Love you. Love you. Wow! Ang maong awit, akong ipahinungod gato sa among buutang maestra o sa iyang bana. Happy anniversary, ma'am, sir. This lovely song is heartily dedicated to my one and only Amanda, my best friend. Og sa gihapon, mo second voice ko inig chorus. Sa gihapon, hilom kaayo ang palibot. Ang atensyon sa tanan dito ragyod ni Matilde. Apan may namatikdan ko. Dili gyud mahimo nga dili mo tutok si Matilde kang Ramon. Apan wa ko'y gibating malisya tungod kay maayo na gyud kaayo og ligo na gyud kaayo ang pundasyon sa among kasuod. Padayon nga nag-awit si Matilde. Gani, wa makapugong si Ramon kay miapil usab og kanta ang imong amahan Antonio sa chorus. Thank you, Matilde. Friend. Friend. I love you, friend. I love you, friend. Human sa party na mauli ang tanan. Siyempre, kaming tulog yapon si Matilde ug Ramon ang nagkuyog ug sama sa naanda na namo. Kung magabahian mi pagpanuroy, ihatod namo ni Ramon si Matilde. Good night, friend. Good night, friend. Good night. Good night. Good night. Good night. Parting is such sweet sorrow. Till we say good night, will be morrow. Romeo and Juliet ni Willie Shakespeare. Gawas ka talente na gatong amiga. Bright pag yung kayo. Bugal-bugal di Ramon ha. Hagkan tarong kag pinapilit kaayo. Mura di ay rugby. Bye. Bye-bye. Kami na sa ihatod, be. Ikaw gyud Ramon ha. Hagkan taray ko karon. Buhay ukang-ukang. Mura di ay amamaliw kay gibaliw. Bye-bye. Ato ni Mayoy. Anhin niya may maghigda sa inyo. Ay, hala. May dug-dug man. Dagong, oh. Kalako sa dagong. Ay, sige na, sige na. Sige na, pamauli na mo. Maaplan niya mag-uwan. Da, anak ko ka sa tunga na mong Amanda, Ramon. Agwanta ka. Pulpulihan ka na mong Amanda. Itom kaayo ang langit ni adtong gabiuna. Igo lang kong nahatod ni Ramon sa among bay. May bunok ang uwan. Mao nga natanggong ang imong amahan sa among bahay, Antonio. Diha po siya maghigda sa inyo, ha? Mama Amanda? Mahadlok si Ramon sa akong inahan nga idaran na. Tungod kay ang akong inahan, tagsara mo tingog og dili magtagad-tagad ni Ramon. May pauli siya sa ila? Paghinay sa uwan, may pauli ang imong amahan. Sige na. Maayo kay mihinay na. Dili ka mabasa kaayo kay dool-dool raman ang inyo, ha? Ato na ko. Dalion na. Gusto na, Ramon.
Padayon ka na ba nagpanghagad og dili mao? Di masa ka musugot sa ihangyo na kong dili mao. Musugot lang unta ka. Di pa yung tatando ka. Okay. Lakaw na, oy. Bye-bye. Bye-bye. Mipauli ang imong amahan. Murag kabundak ko na sad ang uwan ni adtong higayuna. Nakita nako nga nagdagan si Ramon padung sa ilang bay. Og mikalit sad og bundak ang uwan. Samtang ni adto sabdi ang tungura sa ilang Matilde. Spiritum Dios, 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 mecam corpus meum. Spiritum Dios, Dios, mecam corpus meum. Muanhi ka, Ramon. Muanhi ka, Ramon. Muanhi ka, Ramon. Muanhi ka na ako, Ramon. Muanhi ka na ako! Ako sab ni atong higayon na wa mahimutang. Gusto gid na kong susihon si Ramon kung milahos ba siyag pauli sa ila. O giadto gid nako si Ramon sa ilaha. Oh, si Ramon nanaog sa ilang bay. Naglakaw na siya subay sa dan. Ramon! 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 Oh, padung siya sa ilang... Padung si Ramon sa ilang Matilde. Basa na kaayo si Ramon nga naglakaw nga wa sa iyang huna-huna o kaugalingon. Ramon! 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 Ngano ka? Naunsa ka? Manakasanta! Dunay mi santa! Oh, Tia Brelda! May humok na unta kayo nga akong kasing-kasing. Timaan nga humok ko na kayong gimanduan. Ang hunahuna ni Ramon! Pakyas! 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 Ingon sa diay ni adto ang nahitabo og gibuhat ni Matilde. Ayan nagpangutana kon diin ako kini mahibaw Kaysa ako nang gikaingon, muabot raon niya kita sa parte kon diin ako mahibaw ang tanan. Gikan nga mong naapsan si Papa Ramon. Imo ba siya gihatod sa ila? Tungod kay nahadlok nako. Nga manaog na sabon niya ang imong amahan og maglakaw na sab paingon sa ilang Matilde. Mao nga nakahukom ko. Nakadesisyon ko. Sud sa akong kwarto, Ramon. Amanda? Ani kahigda. Dinhi sa akong kwarto. Amanda? Ani ka sa akong katre. Ayaw, Amanda. Ako lang susahog o ikaw sa imong katre. Amanda. Pasensya na. Nakatug ka na. Bisagod siya akong ako. Diligid ko makatug. Dilisad ko makatug, Ramon. Bisan unsaon, diligid ko makatug. Angkon ako. Angkon ako.
Naana, Ramon. Naana. Hinay lang. Gihatag nako sa imong amahan ang akong pagkabirhin. Siya mo'y akong gitugyanan sa akong tanan. Tungod kay siya ang gipili sa akong kasing-kasing. Labaw sa tanan, dili ko gusto nga mailog si Ramon og lain. Kinsay buot may pasabot? Si Matilde? Naglibog ko. Tungod kay dili ko mutuo nga magibuhat ba si Matilde nga dili maayo sa imong amahan. Wa mi mga tuog ni Ramon. Nag-unlan ko sa iyang bukton. Naghayang siya. Og ako nagtakilid nga naggakus og nagsigi og tutok sa minahal ko kaayong lalaki. Pagkakaadlawon, ato na ko. Sige. Igna si Ramon. Makigsulti ko sa iyang mga kinikanan alang sa inyong kasal. Nanay Tarsila? Nahibaw ko, nagpaniid ko, nagbantay ko. Maura kadtong akong tuyo. Makigsulti ko sa kinikanan ni Ramon. Unya, Mama Amanda. Wa na ko mutubag. Pero sa hilom nakaingon ko. Nga husto di ay ang akong gibuhat nga nakigdog ko sa imong amahan. Kay mauman di ay kadto ang dan og paagi nga maako nako si Ramon. Og tuod man, ni anang pagkaugma dito sa eskwelahan. Una kong miabot kay ni Ramon. Unya, miabot ang imong amahan. Ramon? Amanda, kumusta? Kumusta ka, uy? Wa man. Usabay wa man? Dali, ari ta magsulti. Na ako isulti nimo. Ambot, malipay ka ba ka? Lingkod. Lingkod sab. Magtupad ta. Ayaw lang. Magbarog lang ko. Ikiling ko diha kay tanahon ka na ako. Unya, unsa naman? Unsa ba'y unsa man? Wa lagi. Wa man. Aw, lipay di ay kaayo ko. Sakit pa baya. Maunay akong ipasabot. Pasaylo ako. Pero dako sab kaayo akong pasalamat. Salamat ha. Na ako'y iistorya nimo. Unsa man na? Pagkanaog nimo, gisira dayon nako ang pultahan. Unya, may ginhawa pa kog lawom kay nagtuo ko nga way laing tao. Ngano man di ay? Diha sinanitar sila sa akong luyo. Ha? Diha? Unya? Wa man siya masuko. Igo lang miingon. Karon ko nung gabi paadtuon ka sa amo. Pakuyogon ang imong mga ginikanan. Ha? Sabutan ko no ang atong kasal. Ha?
Sige man lang kaghaha, uy. Dili ka mo sugot nga magminyo ta. Yaro! Magminyo namin si Amanda! Uy! Magminyo namin si Amanda! Ramon! Ay! Hilunggod! Dili na ko nimo! Misyagit sa kalipay ang imong amahan. Oh, wa kapugni ni Ramon ang kalipay. Dili masukod ang among kalipay. Unya. Unsa kay empation? Ang natural na malipay sab siya. Malipay gyud tingali. Dili kay tingali. Malipay gyud. Sud gyud kay taniya. Ani nato siya waton. Niya na kadto karon si Matilde. Niadtong tungura. Murag may misagol sa akong gibati sa diyang naghisgot mi ni Matilde. Oh, kinahanglan nga amo siyang sultihan sa tinuod. Unya, miabot si Matilde. Good morning, friend. Good morning, friend. Nga nung ni Amanda din eh. Murag din ako magkipaabot. Doon na. Ikaw ang among gipaabot. Librihan ko niyo bibingka? Bitaw ha? Ikaw ba? Kinsa? Kaya mag-ibabuyab. Ako? Ngano? Kada adlaw ni samot ang iyang kagwapo. Ibog-ibog lang yun mo duhada. Bayon sa inyong isulti na ako. Magminyo na mi si Ramon. Unsa magyo akong sa ni mo, Amanda? Unsa ba akong sa ni mo, Ramon? Murag nagkayo ang mga mata ni Matilde. Grabe ang gibati niyang kapungot. Grabe ang gibati niyang kasuko. Friend? Matilde. Huwag mo magmahal na ako. Matilde? Ako rin nagmahal ninyong duha. Pero na ako, huwag mo magmahal na ako. Tungod kay inyo di ay kong biyaan. Kay magminyo na di ay mong duha. Friend, angay kang malipay. Sagdi lang good. Musunod ka man unya namo. Oh, malipay sad mi si Ramon. Matilde? Bitaw no? Kung dili mamatay ang tao. Kung dili mamatay ang tao. Oh, wait tao nga way kamatayon, oy. Mga matay gyud ang tao. Bitaw, uy. Congratulations, ha? Congratulations, Ninda. Ngano, friend? Unsay imong gihuna-huna? Gaksalan ko, be. Dali. Gaksan ti ka, friend. Dili ka ikaw ra, Amanda. Ha? Lakip ka, Ramon. Ramon! Gako sa duga pilbe. Dali, sige na. Oo. Kaluag sad anang gakusa, oy. Hugda. Hugot na kaayo, ne. Hugdi ko gakus, Ramon. Kanang hugot yung kaayo. Kanang mamatay ko sa kahugot. Kini. Ganahan na sa taana. Thank you, mga friend. Salamat ninyong duha. Naulian ming duha si Papa ni mo, Ramon Antonio. Tungod kay naulian man sab si Matilde. Ang among gituhuan nga nangigi namong duha ni Ramon si Matilde kay siya naman lang usakon minyo na mi si Ramon. Apan amo siyang gidasig nga naara gihapon mi niya sa iyang duol. Apan ang tinuod di ay
kaayo, Tia Brilda. Daghang mga lalaki, Matilde. Dili kay si Ramon ra ang lalaki. Ikaduha, way pagbati kanimo si Ramon. May pagbati siya na ko uwa. May gugma si Ramon na ko uwa. Kinahanglan dili siya makasal ni Amanda. Ipadayon ako ang akong gibuhaton. Aron ako, ug ako may makaangko ni Ramon. Ayaw pagpahiyom, Tia Brilda. Manganga ka lang niya kung maako gyud si Ramon. Wa kaday mahimo. Milabay ko ganiha sa ilang Amanda. Daghan ng mga tao. Namay na sila si Ramon. Dili mahinayon ang ilang kaminyoon. Kay maako si Ramon. Ako mo'y pakaslan ni Ramon. Ako mo'y minyoan ni Ramon. Ipanumpa na ko kana. Makasal o dili makasal. Ako si Ramon. Akong ipanumpa, Tia Brilda. Ingon di ay ni adto ang tinuod nga Matilde. Sa among atubangan ni Ramon, buutan siya o giila ako niya nga iyang igsuon. Apan di ay ang tanan, pakaaron ingnon lang. Wa gyapon ko'y kalibutan sa kamatuoran kung unsa ang daotang plano ni Matilde. Tuod man, gikasabutan dayon ang among kasal o gitakda na ang umaabot na among kasal ni Ramon. Ato na ko Nanay Tarsila. Oh, Amanda. Wa di ay buhapit si Ramon na aron magkuyog mo sa eskwelahan. Dili siya may eskwela ron, Nay. Magkuyog sila sa iyang amahan sa munisipyo kay dunay lukaton para sa kasal namo ni Ramon. Sige na, lakaw na. Ako na lay siraan ning portahan. Paamin na ko, Nay. Maayong buntag. Maayong buntag, Sab. May tuyo ko ni si Tarsila. Nay! Brihilda, dali, dayon. Adun ako importante kayong tuyo ni mong tiguanga ka. Dayon. Kung sa ito ni Brilda, iya ni Matilde sa akong apuan. Wana ko may bawin ni adtong higayon. Tungod kay padung na ko ni adto sa eskwelahan. Ikaduha, wa ko makaila ni Brihilda nga iyaan di ay ni Matilde. Apan sa akong namatikdan, suod kaayo si Brihilda ug ang akong inahan nga si Nanay Tarsila. Tibok adlaw nga dili mo eskwela si Ramon. Dito sa eskwelahan, nahibong sad ko. Tungod kay wa usab si Matilde. Wa may makita ni Matilde nga ni eskwela karon adlaw, Amanda. Absent dito. Absent tingali si Matilde kay udto na lang wa pa man siya. Uy, usam tong notice ka mong nabati. Tinuod nga namay na sila si Ramon gabi sa amo. Lagi. Hindi takot. Kasal-kasal. Mikatap dayon anang adlaw sa eskwelahan ang balita nga gipamay anak ko ni Ramon. Mihugyaw ang tanan nga nahibaw. Apan dili gyud kalikayan nga nabalaka ko o gibati ko og kamingaw ni Matilde nga wa nako siya makita. Og anang pagkaudto, mipauli ko sa amo. Nanay Tarsila! Nay! Nay? Mea culpa! Mea culpa! Mea máxima culpa! Ade ang dumi ng nasla! Mea culpa!
Pasaylo ako, Nay. Wa ko mahibaw nga nagluhod ka day atubangan sa altar. Unsay imong gibad? Dihang nakakita ka og kalabira sa tao ibabaw sa altar nga akong giludan. Nahadlok. Nay? Magsulti daw maayo. Nay Tarsila. Nay? May problema ka. Ha? Unsa? May problema sa pag-umaabot mong bana. Si Ramon. Ha? Unsa may problema na mo ni Ramon na ito sila? Paminaw. Kadong mianay din. Iyaan kadong ni Matilde. O giistoryahan ko ni Nanay Tarsila kung unsay tuyo ni Adtong Brihilda. Lingkod, Brihilda. Salamat, Tarsila. Dili na gayon mapapahanga kong pagtuo o pagsalig ni mo. Nga aduna tago'y pagbati sa among kaliwat. Bisan ng inyong kaliwat, mortal na nga kaaway sa among mga kaliwat. Sukad pa sa karaang panahon, Brihilda. Tungod kay bisan mamatay na ako, Tarsila. Dili gid na ako kabayran ng imong pagluwas ka na ako. Niadong higayon nga nag-ungaw na ko sa kamatayon. Maungabisan silang akong mga kaliwat. Padayon o padayong nagdumot og nangandoy og panimalo sa inyong mga kaliwat. Apan ako, hilom nga misuporta nimo. Ni aka, unsay ako ikaalakan. Ako mao'y mangalagan nimo. Pinaagi ni ining akong isultin imong tinaguan. Og hilom ng gisugdan sa akong pag-umangkon nga si Matilde. Padayon, anak si Matilde ni Concha nga mao'y imong karibal sa gugma kaniadto. Si Concha akong gipatay sa barang o paktol. Tungod kay ngilad kayong batasan nga rin namong iyang mga igsoon. O kini si Matilde, maayong pagkaliwat ni Concha. Tungod kay iyang ilugon si Ramon, gikan sa imong anak nga si Amanda. Nagsugod na si Matilde sa mga buluhaton aron iyang mailog si Ramon gikan ni Amanda. Pagpantay mo, mangta si Matilde. Mao na kini ang tubag sa imong pangutana, Antonio. Kung diin ko mahibaw nga traidor si Matilde. Mismong iyang-iyaan nga si Brihilda, mao'y misugilo na mo. Sugin lipo ko, Mama Amanda. Unsa pa'y mga panghitabo sa inyong kaagi ni Matilde? Gitugon sa akong inahan si Brihilda, nga panid-an kanunay si Matilde. Mao nga bisan unsay buhato ni Matilde, mahibaw-an gyud ni Nanay Tarsila. Mingaw ang bay. Hain ka si Matilde. Si Matilde. O sa hinungdan, Matilde. Kuwang na lang o kalayo aron impyerno na gyud kang tanaw. Ngano ka ha? Ngano ka? Nga dili man makasudag akong tuyo sa unahuna ni Ramon. Ngano ka ha? Nga dili man makatut
ang akong katuyuan sa kasing-kasing ni Ramon. Nga nung di laman musuod ang mando sa kong unahuna o kasing-kasing ato sa kasing-kasing o unahuna ni Ramon! Dunay may pugong! May mi alkontra! Oh! May laing abilidad nga misanta sa kong kamanduan. Makamausyang pugong, makamausyang misanta! Nganong gitutukan mo ako pag-ayaw, Matilde. Asa man di ay ka? Imong ipanghipos ang mga gamit na mao'y kabilin sa imong inahan, Matilde. Mula ka ako. Bila ka mga adlaw nga mawa ko din sa imong bayi, Tia Brelda. Og asa ka paingon? Bisan asa lang. Basta dili ko magpasamok na bisan kinsa. Matilde. Pagi ako. Kadiyot lang. Nahibaw ko sa imong lakaw. Ang hinungdan, mao si Ramon. Sa ako nang ikaingon kanimo. Hatagi og kalinaw ang imong hunahuna. Pinaagi sa paghatag usab og kagawasan ni Ramon nga imo gihumbil ang guon diha sa imong kasing-kasing. Nganong dili ka man makasabot nga wa kay katungod ni Ramon tungod kay wa siya mahigugma kanimo. Ug tuwa mahigugma ni Amanda. Daghang mga lalaki, Matilde. Iya kita kasing-kasing, Tia Brelda. Iya kita babati. Ako mo inaulipon sa kong pagpati. Ug dili ako'y miniulipon sa kong gipati. Maya kong gusto nga kahatagag kakawasan ang naulipon kong pagpati nga ito ni Ramon. Pahawa sa agyanan. Salamat. Ang imong eskwela, Matilde. Monda ako sa akong eskwela. Maayog yung pagkaliwat sa inahan. Hakog kay dili yun magpaalkansi. Milakaw si Matilde. Mibiya sa iyang iyaan. Kaming tanan sa eskwelahan, nagpangita niya kay wa na siya mo eskwela. Amo na lang na sayran, nga miundang na di ay siya sa pag-eskwela. Distansya na kini maong bukid sa lungsod. Wa mahibaw si Matilde. Wa makamatikod nga gisundan ko siya. Hilom di ay nga gisundan ni Brihilda si Matilde. Dito mo paingon si Matilde sa bukid. Distansya na sa lungsod. Hangtod nga misangko si Matilde sa usa ka langob. Gipahimutang niya ang iyang mga tao. Murag suhito na si Matilde aning langob. Magpirmihan si Matilde ni ining maong langob. Dito mo istar sa maong langob si Matilde. Kompleto siya sa mga butang nga iyang gikinahanglan. Ilabi na gyud sa pagkaon. Ug mao gyapon. Wa gyapon siya makamatngon nga nagbantay niya si Brihilda. Hangtod nga usa ka adlaw ni Ana. Mitam.
Corpus meum mitam. Tagsaon ang iyang orasyon. Dulo kapito kamitang. Dulo kapito kamikam. Corpus miomit meka! Mihot! Kalit ang akong dugan. Sanatas, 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 sanatas! Mamatay ko. May nakita si Brihilda nga usa ka talagsaon kaayong pamaagi sa paglitok ni Matilde sa maong orasyon. Nagsayaw-sayaw si Matilde. May gibalik-balik paglitok si Matilde dungan sa iyang pagsayaw-sayaw. Kalit lang nga gibati og kasakit si Brihilda sa iyang dugan. Mura kuno og gikumot sa mga hait kaing kuko ang iyang kasing-kasing. Sanatas, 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 Mamatay na ko! Sanatas! Wala kita'y mahimo ni Matilde. Dili na gid siya mobalik og eskwela, Amanda. Ngihimo na nato ang tanan na pan ambot. Hain na siya. Nawala siya din sa ato. Usahay baya makaingon ko sa akong kaugalingon. Nga gisakitan gid si Matilde nga nahibaw siya nga magpakasalta ramon. Nakaingon ko. Iya lang tingali pa kaaron ingnon nga midawat siya nga dili kagyud niya maangkon. Kalimtanan na to si Matilde. Kalimtanan na to siya, Amanda. Mahimo ba? Bisan paghisgot niya, dili na nato siya hisgutan. Ikaw mahibaw. Ikaw masunod, mahal ko. Oh, ato na ko kay gabi na kayo. Hapit ako din hiugma. Magkuyog ka sa eskwelahan. Oh. Ikaw na. Si nanay ni mo? Naa sa iyang kwarto. May gibuhat. Ato na ko. Amping. Salamat. Mahal ka kaayo na ako, Ramon. Dili gyud na ako kalikayan nga magsige ko og hunahuna ni Matilde. Tungod kay gibati na kunyag kaluoy, Antonio. Diin man di mo paingon si Matilde. Mama Amanda. Niadtog yung gabi una. Unang nasayod si Nanay Tarsila. Kundiin punta si Matilde. Gisirhan na nako ang mga bintana. Paduhong nako sa akong katulganan sa diyang. Unsa man ron? Murag naa sa gawas sa pultahan. Tarsila! Tarsila! Masakti siya, Amanda. Suod na sa imong katulganan. Barok, Brihilda! Barok! Unsay nahitabo ni mo, Brihilda? Magbantay ka. Magbantay ka ni Matilde. Miligon siya pagayo. Ado na siya lahi kayong abilidad nga amay di mo kahadlukan. Ingon ni Adto ang gibalita ni Brihilda sa akong inahan. Luspad kaayo si Brihilda.
Halos mabugto ang iyang gininhawa. Unsa may buti pasabot sa mga balita? Bahay ni Matilde. May uminto ang kalaki ni Matilde. May lahi nga abilidad si Matilde. Nga angay gayod nga kahadlukan.